Guess what? Asa ta karon mga kadyas. So tapos na mi sa among one stay ngadto sa Super 8. So akong pangutana ninyo. Guess what? Asa ta ron? So we're here, one of the renowned beauty spot here in Ontario, mga kadyas. The so-called 1,000 Island.
A few moments later. Family. Sa kwan. Tubig. Guess what? Asa ta karon mga kadyas. So tapos na mi sa among one stay ngadto sa Super 8. So akong pangutanan ninyo. Guess what? Asa taron? So we're here, one of the renowned beauty spot here in Ontario, mga kadyas. The so-called 1,000 Island. So 1,000 Kabuk Island ni siya. Drop by rami dire, take pictures for a bit. Mauni siya ang itsura dire. So since Canada Day ugma, gusto ka maligo, pwede ka maligo mga kadyas, o pwede ka maligo, nindot siya, paliguan siya, yan. Sault Parkway. Islands, Canada. Isa ka maligo, may beach dire, paliguan. Wow! Last and our like seeing long drive. Ayan. Ito, pwede makaligo doon.
last end mga kadyas. Heading to Ottawa. So mga kadyas, welcome back. Nalagid ta sa dead end sa Lake Sault Parkway. So stop over ta kadiyot dire. More than an hour jud gikan sa Kingston. So 60, 40, 80 ang daga na to. Oh no. Daga na to. Parang dugay tam abot. Padung na sa tani sa Ottawa mga kadyas. Dapat ay 1 hour para maabot na to dito. So maka libot ta syudad, maka stroll ta. So mga kadyas, kita na ninyo ang exit nga tong nagian pagsubay na to sa 1000 Island hangtod diri sa Lake Sault Parkway. Ano siya mga kadyas? Yan. Ada mga kadyas na tamo nang nay camping van nga truck. Nay order kong karatula diha, long Sault Parkway na siya. So kadyas, ata diri karon. So see you na bit nya.